Okay, mga kabeshi, human ako og sapsap. So karon ako nang gidaoban mga kabeshi aron mamatay ang mga bila-bila. Then magsapsap kami atunahan. Ganam na mo og kining daob. So dili ra magsayang ang ato ang mga kahoy mga kabeshi kay ang mga pinutol ri o masuglod ra man punin namo. Ano? So damo na sa sako. Yeah. Amo nang dalon sa balay mo na amo ang konsumo panglungag namo. So ang kining kuan the rest na man amo ang ibaligya. So dili ra sayang makuha gid tanan. Walay sayang sa kahoy. Hoy, hinay drive day. Oh, mana siya mga kabeshi. Kana oh. Daghan kayong kahoy adto mga tako nga man dalon. Kay og muulan, so wala gyud mo kahoy. Kusog ra kayo ang siga. Init. Ngalis nga ang kainit dere. Kumbubuan na na. Layo ra. Kapay sudlanan ma? Wala. So karon mga kabeshi, manguha ta og mansinitas. Mao nay katong gi kuan ni kananay. Gipa kuhulan niya bag unsa ka ilaba kuno ta aning protasa. Sita la manguha ta og mansinitas adto mi adto. Pahulay sa. Kini kabeshi sapsapunon pa ni. Daghang kay sapsapunon mga kabeshi kana. So manguha mi ring mansinitas. Hasta po ni mga kabeshi oh. Kini amo ning sapsapunon. Kanang naikawayan na nakabishi diha ang amo ang kahoy gipanghakot katong daghan nga gipot-pot mao na siya. So karon manguha mi og mansinitas. Kana mga kabishi kana siya nga punuan duha na siya. Ana mi manguha manaka mi diha. So guys, kakuha na siya kabishi isa oh. Kana siya kabishi kana amo na siyang kanon. Dara ba kabishi daghan oh. Dara oh. Kita mo na oh. Dara ba daghan ko na. Na hinog kana kadang gabi tay kana. Kunin natin. Dara pa oh. Apa oh. Daghan siyang hinog ra. Dara pa kabishi oh. Oh. Kana. Laman. Sumangat kat mi ani. Ngot ko. Mi mga kabishi. Daghan na. Daghang kayong mansinitas kabishi. Ano pa oh. Ano pa oh. Daghang kayo dere. Muna dami na siya kanon. Labi nita siya gibutang ni mo na siya sa ref. Dara kabishi oh. Dara. Amo na siya ang tigumon. Picturean na nako ni unya mga kabishi ha. Then amo ang video mag-video mi, mag-post video mi nga while lang nga on mi. Sige dara. Sige. Oh, dara. Ali na mo. Oh, dagang kay bulo, dagang kay hinugo to taas ba? Kabis kayo ano? Ako'y saka be. Ako ra ma mahug ka ma. Oh. Oh. Dalan ang sudlanan sa taas. Kami aning kuan aning ubos manguha adto ka sabog. Iya may kabasa nang gubot. Maluwi kay magkabasa. Ano to sudlanan na? Sige na. Daw saka kadto kami aning ubos. Dalan lang sa kuan ba ikubag sa taas. Kay kami diri sa ubos. Ano di nang ata ko kasakaan. Anong dili makasakaan waro. Huy, ayo kumpiyansa di ana. Kay naaraban na tambubuan ana. Wala gana ko to makuha tong lubi di ana. Ano tambubuan? Di ana, pwede ra ka di ana day.
Ato subayra kay di ana wala na tabubuan dia. Wala mo kwaton duha. Sina? May bunga mo. Musaka pud ang gamay mura pud kakaya. Ana day ana. Anang mga anak ko anang kuan anang mga sanga-sanga ha. Na panguha dira paghinay ha. Kaya ari ubos manguha. Ato nang i-ref. Wala ka kita ni man oh. Wala. So, ang isa ari na mula, koglube, waro. Waro kwarta, waro. Waro sapi. Waro sapi. Wala na, gikuha na, nakapanan na. Itambubuan di ana, pag sumpiyansa ka, itambubuan di ana. Anak ka na, kada nga kahoy, oh. Kana nga po, kana na, itambubuan di. Hawa di. Mm. Ito bubuan na. Mama. Dami. Oh, ay ka bala ka kay mga unta na. Daga ka ko anak. Tarayin sa ka na ang langgam. Okay. Mamaya guys, amo arang i-video niya nagdaghan namig makuha ha, then mga on me. So guys, thank you for watching and please subscribe my YouTube channel guys. Please subscribe my YouTube channel. Oh. Ali, okay, manguha ta dira. Wait. Yes. Okay guys. Bye-bye.